DYAR Sunshine Radio Newsbreak. Maayong adlaw mga kapartner, ani ang atong balita karong orasa. Senator Amy Marcos ning bisita sa Sugbo, poll ads nga itim, gitinaw ang hinungdan. Gitataw ni Senator Amy Marcos ang hinungdan nganong itim ang tema sa iyang political advertisement nga bag-uhay palang gipagawas kauban si VP Sara Duterte. Gihimo sa senadora ang pahayag ato sa gipahigayong press conference kagahapong adlaw Abril 15 sa Marco Polo Plaza, Cebu sa Dakbayan sa Sugbo. Ang maong endorsement ni VP Sara kang Senator Amy hinungdan uhog tanong gipasalamatan sa senadora. Timailhan nga nagpabilin pa ang ilang panagigala luyo sa gihimo sa iyang igsuon nga si Bongbong Marcos ngadto sa pamilyang Duterte. I'm not able to express my thanks and the great honor she's endowed upon me for endorsing me. If truth be told, I think both of us forgot about the election almost entirely. And following the extraordinary rendition of President Duterte to The Hague, I think, like many of our countrymen, we were quite traumatized. In my case, it felt like a repeat of a nightmare that occurred, and I saw only my father being taken. Sumahan ni Senator Amy mismo si VP Inday Sara Duterte ang nangunay sa konsepto nga itim. Dugang ni Senator Amy gikanayon ni Vice Presidente Inday Sara Duterte nga itom karon ang kahimtang sa nasod hinungdan na usab sa mga panghitabo ug mga isyu diin hinungdan sa pagkabahin-bahin sa mga katawhan sa nasod. Usa na niini ang iligal nga pag-aresto kang FPRRD ug pagdala kaniya sa Dahig, Netherlands. Gihubad ang itim diin dunay kahulugan sa matag letra, ipaglaban ang tama ug itama ang mali. Samtang ninghatag og mensahe si Senador Amy Marcos ngadto sa mga Duterte supporters. Ang gagawin natin ay maghahanap tayo ng mga testigo ng katibayan, hahanapin natin ang katotohanan para maiuwi yan. Kasi ang sa akin, mali yan. Kailangan talagang ipatunay natin, tulungan natin yung mga abogado niya kung kaya natin at alamin natin ang katotohanan kahit hinaharing tayo maya-maya. So I feel that my contribution, at least as a senator, was to investigate and find out the truth. Si Senator Amy Marcos ning bisita dinhi sa Sugbo kagahapon, Abril 15 tuig kasamtangan, isip dinapit nga bisita sa ika-50 katuig nga anibersaryo sa kabataang barangay nga gipahigayon sa Marco Polo Plaza Hotel. Og siya nakighimamat sa mga stall owners og vendors sa T. Padilla Public Market aron madungog ang mga mulo niini. Maukad kong ato ang balita, kini ang inyong kapartner Eileen Navarro dinhi sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu, kapartner mo sa balita og serbisyo. DYAR Sunshine Radio Newsbreak.